Unsay mo kupot sa padol? Ikaw lang nak. Lab manta ka. Thank you pa. Sugod na mo! Kinsay una. Ready na, Brad! Kita ka to. Luyo anang kahumayan inyong barangay. Diba ningon mong na-krisis? Di na tinaaday. Wa palay mo harvest. Mao nga. Kung gusto kang mo ikyas, sibat na! Dugay ka, paksit ka! Dagan dyan! Dagan! Ako yun na. Atong paano naglabay ang bangkaw, bay? Kung ka mo dagan ni butating, oh! Nebe! Yeah! Kau Sarah! Wala ka parong! Daganting! One shot ra! Paksit bilbil! Patay mo ka, Brad! Ika! Woo! Patap ka! Ayo, ham. Dagan ining ihap na kog lima. Ha? Tikasan gining bataan eh. Tikasan. Dagan lang ang sakto, Brad. May lingi ay. Puli-puli tag lugar, bay. Headshot man. Agay. Ang sukarap. Inigo kay Buskeda. Iwasina! Unay! Agay! Dulan Tutski, oy. Nabarag Tutski lagi. Hubog na Tutski. Pasigang over na, kaya dito man nagpasiyo gabi eh. Ibangon pa ko sa, oh. Ibangon, oh. Uwi pambiyag! Pagdirin nyo! Dali, bay. Tagay, tagpana. Nga, labaya! Dungga ba? Dungga ba nito? Tutsi! Anak! Ano man ka? Sa may nag-aaway ni mo.
Relax lang ha, relax lang. Gamay ra ng yayal. Naman papa. Ayaw ka adlok, pangga. Abante, Brad! Napatay ni Paxio ang anak ni Bosque. Ang mahinungdan niya ni Olmo ang grabing kasuko sa Pangulo sa Tribu Afro. Paamtan ka si Paxio! Magpaabot na ba sa taas sa panahon para masampayan ang atong sugilano? Siyempre, dili! May lagot na mo! Nagkahimutang na ang ikaduhang sumpay sa ikapitong yugto ng Tulumanon! Usap ang ita! Ang naisumpay ng atong sugilanon! Paksio! Ang pagkikita